Maayong pungkag sa inyong, this is Line, yung admin sa Little Faith, og alang sa tanan, Lil Fam, nga pangutana og update sa ato ang skating content, guys. Mao na yun eh. Pero sa dili pa, paimnasa ko na yung tubig kadot. Aha. Okay na kita. So ladies and gentlemen, first na ko release og skating content is, I think, kadto pa man siguro tong 2021 bay nga wala pa ko sa studio. Mao po yung pagsugod po nako sa Little Faith, katong sa E-Park gani niya, katong napakaangkaang taka ratag skate to, di pa ta kayo kabalo no, hantod magyapon karon di kabalo. And then, ladies and gentlemen, nag-update ko sa Instagram ato, I think after 3 months man siguro to nga nagsugod kog skate niya. By that time, 15 to 20 meters ko maka-skate before ko mopahulay. Masakit lagi gyapon ako ang 1997 nga likod. So update karon, Lil Fam, I am very confident nga siguro maabot na ko og 21 meters. Mura jud unsa ka dako ang nadungag ba. Pero anyway, Lil Fam, I think I am very confident kay siguro half a kilometer makaskate ako straight straight karon na isa ka jud kay nairo. Mo lagi na lagi. So, ang akong gusto i-share sa inyo karon, Lil Fam, is ang atoang tumong og tinguha for the year 2025. Og yes, ang ato ang objective for this year is di na nato atik-atikaw na tong kaugalingon. Atong ginamanifesting nga madato ta. Kisa may di ganahan madato eh. The question is though, if kana ba siya nga pagkadato na focus ba na sa ako ah? Sa ako ang mga luho, sa ako ang mga wants, needs. I think, Little Fam, dira nato ma-vary ang conviction nako nga nganong gusto ko madato. It is because sa ako ang stage karon, I still feel the weight of the responsibility nga naa sa ako ang mga baga. And that is not only limited to my immediate family, sa akong wife ug sa akong anak. Naa ko'y mga daghan pang mga tao na gusto nako matabangan, and somehow gusto ko ba or atong ginaampo nato ba nga kana gani maabot ang panahon niya dili ta mag-alanganin mo kuot sa ato mga bulsa para mo extend og tabang didto sa mga tawo nga nanginahanglan sa atoa. Am I selfish or egoistic for having that kind of vision? Anyway, kabalo ang Ginoo sa atong mga kasing-kasing, Lil Fam. Katulad siguro. Happy New Year. God bless us. Ug amping pirmi.